300 ka mga Dabuenyo ang nakabinipisyo sa libreng pagkaon gikan sa usa ka pribadong organisasyon niadtong adlaw Domingo, Nobyembre 13. Nakip silang mga gidalitan og pagkaon ang mga indigenous people sa nga kasamtangan nga nagpundo sa may Agdaw area, Davao City, hasta na ang mga nagapangolekta og basura, mga photographer duol sa Davao City Hall ug uban pa. Sumala sa Agila Chill Riders, nahisubay ang mga inisyatibo sa unang founding anniversary sa grupo. Hinoon gawa sa pagpanghatag og pagkaon, nahimo sab silang katambayayong sa Davao City Police Office sa programang Upland Kalinaw, ingon man sa lain pang community service sa syudad. Butsab nga ipakita sa motorcycle club ang importansya sa disiplina sa dalan. Sa Davao, it's been our practice manggod na manghatag gid mi sa community. And then karon mo na amo ang first founding anniversary sa Agila Chill Riders. Ato nag-ride ta at the same time nakaserbisyo pud sa ano ma'am sa community ma'am.